Mga hinigugma, mga kaigsunan diha ni Kristo. Ang atong tema karong adlaw mao ang the Christian family, the church at home. Ang Kristiyanong banay, simbahan nga gamay. Mga hinigugma, usa ka eksperyensya naghatag nako nindot nga leksyon bahin sa pamilya, bahin sa banay. Tuig 2012, miyembro ako sa Synod and the Family. Og diha sa among small group sharing, gagmay nga mga pagpaambitay. Una nga semana, nagpaambit kami sa mga kahimtang sa pamilya. Deka mga kardinal, mga obispo, mga delegado nagpaambit. Lain-laing problema sa pamilya. Lain-laing bahin, lain-laing dapit sa kalibutan. Naminaw kami interesado. Hangtod nga dunay miyembro gihapon sa Synod, mag-asawa gikan sa Brazil nga maingon, Your Eminences, Your Excellences, naminaw kami. Tinuod ba ya ang inyo giingon, pero gusto gihapon namo magpaambit sa among eksperyensya. Kining problema nga inyo gisaysay, tinuod nga problema. Pero kung dunay bahin sa Synod nga gusto nato masayran sa atong kaigsunan, mao kini. Kami mag-asawa, doon na may problema, doon na mga challenges. Pero gusto namo masayran sa kadaghanan nga bisan pa taliwala sa problema, malipayon kami nga mag-asawa. Malipayon kami sa pamilya. Mga hinigugma, mao kini ang angay nato pamalandungan. Wa og pamilya nga wa og problema. Pero makaingon kita bisan pa lain-laing problema. Doon ay pamilya nga maingon, thank God. Ang among pamilya, yano simple, pero malipayon kami. Unsa man ang formula nining malipayon nga pamilya. Una, gipahinomdom nato, importante ang kasal tungod kay nasalig ang mag-asawa sa grasya sa Dios, sa tabang sa Ginoo, sa kaimportante sa pag-ampo sa atong pagduol sa Dios. Importante kini. Mao nga nasalig sila nga kun pananglit ang ilang gugma gipakabalaan sa sakramento. Ang grasya sa Dios diha sa pamilya in a very special way. Siyempre, nagyapon ang paningkamot sa bana o asawa, paghatag, pagkabuhi silang gugma, matagadlaw. Ikaduha, natuo kining mag-asawa nga ang bunga silang gugma. Kung itugot sa Dios, mo'y kabataan. Mao nga, dili angay, dili tunod nga kasal kung pananglit, pwede, pero gi-rule out, no? Nga dili manganak, no? Kay ngano, kay importante kini. Og unta, gitanaw sa mag-asawa nga kining ilang anak. Bunga silang gugma, grasya sa Ginoo, gasa sa Dios. The children are God's gifts. Masubo kung atong pumalandungan nga ang kustumbre sa daghang mga nasod as if another child is another mouth to feed. Tinuod, pero nalimot kita kung kini grasya sa Ginoo mo dako kining bata asset sa atong katilingban o atong simbahan.
Importante kining panumdum sa ginikanan matod pa sa simbahan. It is in the bosom of the family that parents are by word and by example the first heralds of the faith to their children. Sila ang una nga magtutudlo, maggiya sa ilahang mga anak bahin ining pagtuo. Salamat nga din nato sa Pilipinas, sayod ang ginikanan sa ilang katungdanan, pagtudlo, paggiya sa ilang kabataan. Malipay kita pag-una-una pananglit nga ang ilang pagtudlo sa ilang katekisis, pero labi na sa ilang mga example. Nalipay kita pananglit nga gidala sa ginikanan ang ilang mga anak pagsimba adlaw nga Domingo, kuyog ang mga anak bisan pa sa mga pagnovena, pagprosesyon. Tungod kay matud pa, values are caught more than taught. Nga buti pasabot nasunod, no, na-imitate ang mga bata sa nakita nga maayo nga example sa ilang ginikanan. Mga hinigugma, nining tungura, ipahinamdom nato. Kung diha ang Diyos sa pamilya, pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa mga sakramento nga atong nadawat. Pero labi na kung diha ang Diyos, labi na sa atong panagtigom sa Eucharistia, kining pamilya gitawag gamay nga simbahan, domestic church, tungod kay mama, papa, anak, o ang Diyos nga mao'y naghatag kusog, grasya, paglaom nining pamilya. Mga hinigugma, unta sa atong pagpadayon nining atong nindot nga kustumbre o nindot nga mga example pagpatubo sa pamilya sa grasya sa Diyos kita nga Cebuano, kita nga Pilipino, magpadayon nga Kristiyano nga nasod. Punta, mga hinigugma, labi na sa atong pagpaabot tuig 2021, nga atong gidumdum ang una nga misa, ang atong pamilya, diha sa atong panagtigom sa Eucharistia, mahimo nga tinuod nga example, modelo sa banay nga gitukod ni Kristo. Diha una, banay ni Jesus Maria Jose o pamilya sa Dios nga mao'y simbahan. Kanyong tanan, dagang salamat sa inyong padayon nga pamalandong nining atong pagsangyaw 2021. May your families be blessed by God with parents and children united in the love of the Lord. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nga igsuon, padayon tang nagampo karon uban sa mga pamisa nga ato karong gidawat nining maong misa alang sa kaayuhan sa tanan nga mga napiktuhan sa COVID-19 o nga unta mahunong na kining maong pandemic. Sa grasya ug sa paningkamot, sa grasya sa Ginoo ug sa dinuyugan sa atong mga paningkamot, aduna untay kalinaw kahusay taliwala ni karong krisis sa panglawas ug sa ekonomiya.
Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamo sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay hulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon, aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kitang o Dios nga makagagahom among kalauman o kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na bayaon sa Ginoo si Elias ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpos, nagpanaw si Elias ug si Eliseo gikan sa Gilgal. Unya si Elias miingon, "Hangyoon ko ikaw sa paghulat dinhi, kay paatuon ako sa Ginoo sa suba sa Jordan." Apan si Eliseo miingon, "Samtang buhi ang Ginoo ug ikaw buhi usab, dili gayud ako mubulag kanimo." Busa nangadto silang duha. Kalim-an kataw sa pundok sa mga propeta, nangadto usab og mibarog sila halayo kang Elias og kang Eliseo. Samtang silang duha nagtindog daplin sa Jordan. Unya gikuha ni Elias ang iyang kupo o gipilo o gihampak niya niini ang tubig og nabahin ang tubig og milatas silang duha. Sa dihang nakalabang na sila, si Eliseo miingon, si Elias miingon kang Eliseo, "Unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo sa dili pa ko kuhaon sa Ginoo?" Og si Eliseo miingon, "Buot ko nga maako ang duha ka pilo sa imong gahom." Og si Elias miingon, "Lisod ka ng imong gipangayo. Apan kun makakita ka kanako, samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makakita kanako, dili kini matuman." Og samtang nagpadayon sila paglakat og pagsultihanay, sa kalit may karwahi nga kalayo nga giguyod og mga kabayo nga kalayo usab mipataliwala kanila. Og si Elias gibayaw ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. Nakakita niini si Eliseo og misinggit siya, amahan ko, ania ang mga karwahi o mga kabalyeros sa Israel, ug wala na niya makita si Elias. Unya, gikuha niya ang iyang bisti o gigisi niya kini sa duha ka bahin, aron pagpakita sa kasubo. Gikuha usab niya ang kupo ni Elias nga nahulog ug mibalik siya pagbarog daplin sa Jordan. Unya, gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug miingon siya, "Hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias." Diha-diha nabahin ang tubig ug milabang niini si Eliseo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo.
Pagkadako sa kaayo o Ginoo nga imong gitagana alang kanila nga nahadlok kanimo o nga kanila nga nagadangop kanimo imong gipakita sa atubangan sa mga tao. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Gitaguan mo sila diha sa landong sa imong atubangan, gikan sa daotang laraw sa mga matarong. Gipanalipdan mo sila sulod sa imong puloy-anan, gikan sa pangaway sa mga dila. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Higugmaa ang Ginoo kamong maunungon kaniya. Ang Ginoo nagaamping sa tanan nga makanunayon kaniya. Apan nagabalos kanila nga nagmapahitason. Maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Aon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tua sa langit. Busa kon muhatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan gani ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kon magampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kon magampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kaning gitudlo ni Jesus nato mga igsuon nga ang tanang maayong buhat sa mas pagampo, pagtabang sa kabos, pagpuasa ug uban pang mga buhat nga maayo kinahanglan gyud kuno nga buhaton nato sa tago, dili gyud ipagarbo. So kuhi kayo ni sa paradigm sa kalibutan, sa pamaagi bas kalibutan ba?
Kaya nga tong buhat nga maayo dinis kalibutan, normal gina nato mga tao, apil na sad ko ana. Kana bang gusto kita nga makita? Gusto ta nga daygon. Ambot og wa ba ka nimo sukwahi sa giingon sad ni Hesus nga kamo ang asin, kamo ang kahayag sa katawhan. Kinahanglan inyo yung ipakita ang inyong mga maayong buhat. Wa nimo sukwahi. Nya karon niingon na sad siya, himua ang tanan sa tago. Nya atong pagingon yang kamo ang asin o kahayag, ingon sad siya, ipakita gyud ang inyong mga maayong buhat. Ay may tinuod ani ron. Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw kung say tinuod na ani. Wa man tingali ni magkasumpaki kung ato lang yung tagaan og pamalando nga dili magkasumpaki, pero kung atong tagaan og pamalando nga magsumpaki, si Hesus ra pod maoy nagunay-unay og kuan sukwahi sa iyang gusto. Ingon siya, isangyaw ang inyong mga maayong buhat, ipakita gyud. Unya karon ipatago na sa noon. Buton saon ni pagsabot. Para nako mao ni siya ang gipasabot ni Hesus. Ang ato bang disposisyon sa atong kasing-kasing o hunahuna na magbuhat og maayo, pero ang atong kasing-kasing o hunahuna dili gusto nga daygon ta, kung dili ang atong paningkamot nga daygon ang atong amahan nga tuas langit. Nga siya mo'y daygon sa Ginoo ba? Kaya mo to'y sumpay ni Hesus, siya ipakita ang inyong mga maayong buhat aron magdaig ang katawhan sa inyong amahan nga tuas langit. Nakaron unsa may atong disposisyon inighimo nato sa atong mga maayong buhat. Unsaon man? Kinahanglan nga ang ato ra gyung tagaan og focus nga dili unta ta sawayon sa mata o sa hunahuna sa atong Dios. Kana bang dili nato i-attract ang mga matas taos kalibutan, pero ato gyung paningkamutan nga makapahimuot ta sa atong amahan. Nya mao na ni siya nga kung mag-ampo ta personal na tong pag-ampo ba? Wa man kay kuyog. Ingon ani, musang nyaw gitas pag-ampo kay kuyog man ta, di kita manira og kana na ang pultahan. Pero og ikaw na lang usa mag-ampo kay naa man kitay gitawag og personal prayer. Ayaw na lang pagbarog-barog diha nga mura kag magpakita gid ba nga naghimo ko sa akong personal prayer ana. Ayaw na lang matud pa ni Hesus, panirado na lang dito sa imong lawak kay wa man ka magkinahanglan nga daygon ka sa imong isig ka tawo. Mausad na kanang pagtabang, kanang paghatag ba og mga hinabang. Imo man na personal nga desisyon. Pero kung grupo ta, pananglitan usa ka parokya, manghatag ta dito sa prisuhan, manghatag ta o para ba ta kapanghatag dito, niya manghatag ta ngadto sa mga kabos, rama to mga hinabang nato sa katong panahon nga wa pagyoy mga makaon kaayo. Karon naanad naman tang way kaon, so di na lang sa tamo hinabang. O magkuyog tato di siyempre makita kita sa mga taong tunol tato nga to mga pinutos-putos kay parokya man ta, grupo man, barangay inana or munisipyo, magkuyog man di makita gina siya. Pero ang imong kasing-kasing dili aron magsangyaw nga nawa ngilngig kami gyud mo ngilngig kayo daghan mi panghatag. Pero kung ikaw rang usa mo imo hinabang na iniduol ni mong tao nga ni hinabang, ayaw na lang sag i-publish tingali oy nya imo pag yung video-videohan sa cellphone nya moingon padayon ka miduol nako ang usa ka tawo way balay o karon ako siyang gipadayon sa among balay nya imo ding video-videohan nya mo like dayon milyon dayon. Ayaw na ana, di ba? Kay imo man na personal ang amahan na lang, ayaw na lang ang mga social media mao'y padayiga. Kay buhat man nga maayo. Mausad ang pagpuasa. Kanang pagpuasa, kaning fasting, personal man na nato. Malipay ana ang Ginoo. Ayaw na lang sa dog matud pa ni Hesus, gubot-gubuta ang imong naong. Parehar sa daan ng buhat nga maayo nga personal.
panalitan ron bana mog asawa. Bana bag asawa ba? Kanang pagpasaylo nimo sa imong bana tungod sa iyang sala nga nangabit. Personal na nimo o communal? Imong personal na. Ayaw na lang nag-isulti sa imong ugangan or isulti ngadto sa imong mga igsuon, sa imong mga higala nga, sus, akong bana, buangon kay nas tanan, nangabit, akong gipasaylo akong gipasaylo. So, kanindot gud nimo nga imo dayong i-post sa Facebook. Ana, sakit kayo ang pagpasaylo ani mga hudas atong kinabuhi, pero nahimo ginako ang pagpasaylo sa akong bana. Ana, maging sino ka man, mamahalin kita. Na may uban ningon ana nga iyang gugma siyang bana o siyang asawa, i-post sa Facebook. Ayaw, personal na nimo, higugmaan na lang na imong bana, kuyog sa iyang kabit. Ay nalang ipanabi. No? O nyaron ko nang imong bana, mangulata nimo, unsa may maayong buhat diya. Kanang pagsunod nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, niya pagpakamatay para sa imong gihigugma. O kana, mayong nga buhat, ay nalang nag-ipanabi ngadto sa imong kon, magikulata ko sa kong bana. Ay, sawaan na lang na tanang mga kumo o mga pati diha, nga ikaw rang usa, ay nalang pagsaba-saba. Oy, magsagit-sagit, ikaw, pistiha ka, ikaw, animala ka. Muabot man ngadto sa silingan, ang mga tingog, ay imo na nang gisangyaw. No, ayaw na lagi sangyaw, utong na lang diha, lagubo gamay, utong-utong, hangtod yun mabugto imong ginhawa. Pero secret lang. Pero ang imong amahan nga tuas langit, nakadaig ni mo nana, kay maayo mo na nga buhat. Ang pagpasaylo, ang paghigugma, o ang pagpakamatay para sa atong gihigugma. Unsa may sunod ani, tagaan tas Ginoo sa iyang presensya, sa iyang gahom. Muna si Elias sa unang pagbasa, gidumtan ni sa mga tao, gidumtan ni sa hari katus Akab, gidumtan ni sa mga propeta nga 450 kabuok, gitunglo ni sa mga tao, siya na lang usa gasunod sa Ginoo. Pero tanawa, sa ending siyang kinabuhi, wa gid siya magpagarbo, nilakaw gud siya ngadto sa layo kay kahibaw siyang kuhaon siya sa Ginoo. Chariot of fire, kanindot ana, nakuhaon ka, Ginoo mo'y musugat nimo, mga anghel sa Ginoo mo'y musugat, pero wa siya magpagarbo sa 50 ka mga propeta o mga tao. Minlabang siya ngadto sa sapa sa Hordan, nitago siya dito, luyo ni adtong mga bungtod, aron di makita sa mga tao. Nikuyog lang sad si Eliseo, di man gyud mubuwag. Yan siya ay lagi kuyog nako. Yan siya nga, di jud ko mugbiya nimo. Usa ka buok nakakita si Eliseo. Niya ang iyang gahom gipasa niya ngadto ni Eliseo. Nahimo siyang gamhanan tungod kay ang iya ra gyung gipahimuot, ang iya ra gyung gitagaag dako kayong pagtagad nga matuman niya og malipay ang Ginoo sa iyang gibuhat. Dili ang mga tao, siya na lang kung usa ang nagtuo Ginoo, ang tanan galagot na niya. Sige lang yapon siya tuman og diha dapita gitagaan siya gahom sa Ginoo. Muna kita sad karon makadawat pud tag dakong gahom gikas Ginoo, labi na gid aning gahom sa pagsumpo aning COVID-19. Kun ang Ginoo mao'y atong tagaan gyud og focus nga atong pahimuton, dili ang atong isig katao. So kining atong mga project dinhi sa atong simbahan, nindot man itan-awon, pero mayon taog ang atong intention ani nga malipay ang Ginoo, dili malipay ang tao. Muna pasalamat ko sa atong mga donors, natay mga donors nga dagko silang panghatag ko nya moingon, Father, ayaw lagi suwat ako ngan ha. Ibutang lang na diha anonymous. Marasag malipay sa ko kaysa kana bitang mangita gyud resibo bitaw unya pamisa unya nay pamisa ba magpamisag ka lag unya man og dili mayaw-yaw diri ang pamisa. Dadaan jud kag resibo ngano mo man ni mention akong kalag dili ni ron malangit kay wa man ni mo yaw-yawa dili oy kadtong pagkuan nimo ma-mispronounce pag diri ang kadtong imong paghatag pa lang nimo pamisa wa na to na recorded na tos Ginoo. Oy iparol call pa man gyud diri sa lektor, ang lektor pa gyud pag yun ka mao mo pronounce na samot ay pagsalig diha, pagsalig sa imong kinasing-kasing nga pag-ampo. Ayaw na lang nang basa-basa mo bitaw nga dinhi na lang sa tamo mention yun kaayo. Kay ano man haron malipay ang Ginoo. Diha pa jud toy donor nato karon. Ako nalipay kay ko niya. Sa Pader sige jud kog paminaw na imong wali nga kun mo daygo na kita sa mga tao
ma-forfeit dayon ang atong gihatag. Ingon siya ba? Isa mo na, kani akong gihatag pa der, ayaw jud kong i-mention, aron dili ma-forfeit ang akong reward sa Ginoo. Nako, sige, puni pa niya ni, kay daghan pa kag reward sa Ginoo. Ay lang yung isulti. Ipuni lang ni daghan, pero secret lang, aron daghan kag reward. Ano na siya, di ba? May klaro. Sige, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Sangpito nato karon ang atong Ginoo nga iyaw tang buksan ang atong makasing-kasing ug hatagan kita sa atong panginahanglan. Muingon kita, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa simbahan lukop sa kalibutan, nga sa kanunay mamahimo kining buhing saksi sa mga buhat sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa atong nasod, nga matagamtam na ang tiunay nga kalinaw o kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang ni adtong gikapuya na sa ilang kinabuhi, nga makabato na sila sa kalig-on o paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi, nga ang atong pagtuo ni Kristo mulambo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa tanang kalag sa mga magtutuo nga maangko na nila ang kinabuhing dayon uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. O Dios, dugangi ang among kasibot sa pagtuman sa imong kabubuton. Hatagi kami sa among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa, magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi ng among gipamisahan karon o kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylua kami sa among mga sala, mingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, og dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan,
og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaaw sab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, Kordero sa Dios, ang gawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen. Magampo kita, o Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, o mitakod na sa daghang mga katawhan, nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niining. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya mulihok ra ni nato ug ato ra ning madawat kun himuo nato ang tanan gid natong mga buhat nga maayo sa hilom nga ang atong pahimuton mao ra gyud ang amahan. So padayon ta mga igsoon nga magpasalamat sa Dios sa atong mga benefactors ug donors nga nang hatag og mga hinabang para sa atong proyekto dinhi. Og bagampo ta og dugang pang mga tao nga mga manggihatagon nga motabang nato bisan pa man niini karong taliwala sa kaning krisis. Og nasayod man ta nga ang Ginoo nga mo nakakita sa ato mga maayong binuhatan, maura sa imuhatag nato og daghang grasya.
Sama bitaw atong biyuda nga giadto ni Elias, di ba crisis man to kay famine, nang hatag man siyang Elias, awa mahurot iyang grasya, tibuok yung tuig o pila to hangtod niabot ang ting-uwan. Mo sa na ang styles Ginoo. Sama sa datong biyuda nga nihog sa iyang tanang kwarta to templo, gidayeg sa Ginoo, for sure gitagaan po to siya dako nga grasya. Mo nakita kumuhatag ta sa kinasing-kasing taliwa sa atong kalisdanan, masulbad hastang atong kalisod. Mo ni ang sikreto sa gahom sa Ginoo. Manindog ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat